Padayon nga gitudlo ni Jesus kanato unsa kining gingharian sa Dios, unsa kining gingharian sa langit. Ginamit niya gihapon ang mga sambingay aron nga ang iyang tigpaminaw og kita man usab nga nagbasa niining balaang kasulatan makakat-on unsa kining gingharian sa Dios. Ang gingharian sa Dios dili sama sa gingharian sa kalibutan. Ang gingharian sa kalibutan naaman siya gitawag nga ng scope and limitation, na ay utlanan ang gingharian dinhi sa kalibutan. Ana ay hari nga naghari kanila, ang iyang gahom mo'y nagpadagan, apan ang iyang gingharian adunay utlanan. Unya aron masabtan nato unsa ang kinaiya sa Dios og unsa usab ang kinaiya nga angay natong huptan, gipadayag ni Jesus niini karong mga sambingay nga duha ka buok iyang gigamit. Unang sambingay mahitungod sa usa ka bahandi nga gitaguan, gilubong sa ilalom sa yuta, unya nakalutan kini sa usa ka tawo. So kung mingon tag bahandi nakalutan, ang immediate image nga moabot sa atong hunahuna is treasure hunting. Kana mga treasure hunters nga mga tao, mayunta nga nangita sila bahandi, unya nakakita sila nga naay gilubong diya, nakakalot sila. Dili siya usa ka treasure hunter kining maong tao. Kundili usa lang siya ka ordinaryo nga tao, unya siya sinuhulan o gipadala ngadto sa usa ka bukid. Og didto nagbungkal siya sa yuta, nagandam sa yuta aron himuon nga tamnan, og sa iyang pagbungkal pag-atiman niya itong maong yuta, nakaplagan niya, nakalutan niya ang bahandi nga gilubong didto. Ngano man pod nga naa man poy gilubong didto nga bahandi. Niadtong unang panahon, mga kaigsuonan, adunay daghang mga adunahan sa ilang lugar. Adunay daghang na nag-iya og mga bulawan, mga mahalon nga mga butang. Apan sila nga adunay daghang salapi og daghan nga mga kanang daghan nga ilang katigayunan, sila usab nag-atubang og kakuyaw, hulga sa ilang kinabuhi tungod kay aduna man poy mga tao nga mga kawatan, mga tulisan. Unya manaka sa mga balay, kuhaon ang ilang mga kabtangan, ang ilang salapi, ang ilang mga alahas. Busa aron pag-amping niini ug paglikay sa mga panghitabo nga dili angay, ila kining ilubong sa ilalom sa yuta. Dili sila magsaba kung hain dapita nila gilubong kining maong bahandi. Unya kung adunay kawatan, unya wala sila ikahatag. Ang problema, kung kining maong kawatan o kining maong tulisan maglagot kay wa siya'y mada nga salapi o alahas o bahandi, patyon ang tagbalay. Kung patyon ang tagbalay, goodbye kayamanan. Wa na'y gamit ang imong kayamanan kay wa may nakahibaw asa nimo gilubong. Musa kining iyang pagkakaplag karon is accidental nga pagkakaplag, dili siya intentional. Wala siya mo ngadto ni atong yuta, wala siya mo ngadto sa bukid aron mangita og bahandi nga gilubong didto, kundi miadto siya aron pagtrabaho didto, kay gipadala man siya aron pagbungkal, pag-andam sa maong yuta. Og didto iyang sulagma tsamba nga nakalutan ang maong bahandi. Unsa may atong unang katunon og pamalandungan ni ining atong ebanghelyo, sambingay mahitungod sa bahandi nga gilubong unya hikalutan kini sa usa ka tawo. Moingon ta nga ang Dios nga gingon sa uban, ang Dios halayo kaayo kanato, ingon sa uban. Ingon ang uban, ang Dios di makadungog kanato. Moingon ang uban, ang Dios murag wa man gyud sa mutan-aw sa ako, wa man sa mutan-aw sa akong panginahanglan, wa man niya gipaminaw akong giampo. Ang Dios halayo, beyond our reach. Mao na usual natong madungog sa mga tao. Apan niini karon nga ebanghelyo sining unang sambingay gipadayag sa Ginoo kanato ang unang punto. God who is mysterious. God
is full of mystery, but this God who is mysterious, He allows Himself to be found by us. He allows us to find Him. So mao ni giingon ba nato nga ang Dios nga misteryoso, apan mitugot siya nga ikaw ug ako makakaplag kaniya, ikaw ug ako makasinati kung kinsa siya. Mao na nga kung balikan nato pagtan-aw, kung maghimo ta og kanay bitong tracing sa imong kinabuhi, doon na ba'y point sa imong kinabuhi nga miingon ka, I received a lot of surprise blessings. I did not ask God to give me this. But I realized when I look back, there are lots of blessings along the way in my journey. Na may mga blessings, I can identify the blessings, but I did not ask God to provide me or to give me these blessings. Moingon ka nga, ang imo din kinabuhi, napuno og ka ng mga surprises bitaw. Na mga surprises nga moabot. But kung imong pamalandungan, bisag wa ka na ngayo, gihatagan ka ni ana. Unya, imong na-realize sa imong pamalandong nga kini di ang tanan gikan sa kaayo sa Ginoo. God allows us to encounter Him because encountering God is a free gift from Him. God wills it nga ikaw ug ako makasinati kung kinsa ang Dios. So kung mao kini nga gitugutan sa Ginoo nga makakaplag kita kaniya, puti pasabot nga haduol ang Ginoo. Mao bitaw gisulat diya sa buhat sa mga apostoles kapitulo 17 bersikulo 27. Miingon didto, ang Ginoo haduol sa matag usa. So God is close to you. Not only close as we can imagine, pareha nang inyong paglingkod karon close mo sa usag usa, pero that means nga ang Ginoo is beyond our imagination nga closeness. When we say close, murag duol ta, pero God, in reality, God is dwelling in you. Ang Ginoo nagpuyo di ay diha kanimo. Mao nga kining akong kasing-kasing, kanang imong kasing-kasing, dili siya mahiluna hangtod nga ang Dios makapahulay dining maong kasing-kasing, hangtod nga ang akong kasing-kasing makapahulay usab sa Dios. Mao na giingon ni Saint Augustine ba nga, my heart is restless, O God, until it rests in you. Kay kini din kasing-kasing nako, kanang kasing-kasing nimo igsuon, mao nay puloy-anan sa Dios. Mao bitaw nga usahay bisag naa na kay daghan na kay kwarta, na kay maayong trabaho, nindot imong pamilya, pero ang imong kasing-kasing usahay imong mabantayan nga mura my heart is longing for something more. That my properties, my jewelry, my money, my family cannot provide. And that heart is longing for the kingdom, longing for the treasure of the kingdom. God allows you to experience that because He wants you to find Him. So, nindot kaya nga mamalandong tanga. Bitaw no, ang Dios, di gina nato maabot, ingon ang mga tao. Ang Dios, layo ginakayo nato, ingon ang mga tao. Pero sa atong kasinatian, God is within our reach. And this God allows us to find Him, and this God finds His home in our heart. Ikaduha nga parabola, second parable today, mingon siya nga, ang gingharian sa langit, sama sa usa ka negosyante, nga nangita og usa ka maanindot, maanyag, matahom, nga mutya. Unya, nagsuroy-suroy siya, mingadto siya sa lain-laing mga lugar, aron makakaplag siya nining maong mutya. Og nakakaplag ragayod siya. Busa, mipauli siya, unya iyang gipalit ang maong mutya. Gipamaligya niya ang tanan, katigayunan niya, unya gipalit ang maong mutya. Ang ikaduha nga parabola, nagtudlo usab kanato nga, kanabitong kinaiyas Ginoo. Ang una, ang Ginoo, ang iyang kinaiya, nagtugot nato nga makakaplag ta niya. Ang ikaduha, atong tan-awon nga, ang Ginoo, nangita kanimo og kanako nga wala gayoy kapoy-kapoy. Kanabang God is searching for me untiringly. He is passionately searching for you and for me because you and I, we are the treasures in the kingdom of God. Tanaw na to na nga perspective.
God is passionately searching for you. Balik tas kasulatan. Maingon bitaw, John chapter 3 verse 16. For God so loved the world. O sa sunod, that He gave us His only begotten Son, that whoever believes in Him shall not perish but have eternal life. So, because God is passionately in love, kanimo, ang Dios, mipadala sa iyang bugtong anak. Ang Dios, mipadala kang Jesus, aron pangitaon ka, o sadyang nakaplagan ka ni Jesus, nakaplagan kita sa atong Ginoo, unsay gibuhat, everything that Jesus possessed, He has given up. Even if His own life, He has given that up. Gihatag niya ang iyang kinabuhi, mapalit ka lang sa Ginoo. Mao na nga namatay sa anang krus. Mao nga ang Ginoong Dios nangita nimo, gipadala ang iyang bugtong anak aron ka makit-an, og sa pagkakita ni Jesus kanimo gipakamatyan ka. Nganong magpakamatay man ta ang Ginoo diha sa krus? Balik ta sa unang Pedro 1:18 ngadto 19. Miingon kanato ang balaang kasulatan, gibayaran kamo dili sa salapi nga bulawan, dili sa salapi nga plata, o dili sa mga butang nga mulabay ang ilang balor, kundili gibayaran kamo, ang gibayad mao ang dugo sa anak sa Dios. Jesus died in the cross to purchase us. Murag perlas pa, gipurchase niya. Human niyag lakaw-lakaw pangita niya ning menindot nga perlas, nakit-an niya everything He has given up. Unya gipalit niya. Jesus has given up everything just for you, just to purchase you and me. So pagkanindot nga tan-aw nato, kanay bitong pamalandungan nato nga ang kinaiya di ay sa Dios, dili ta niya pasagdan, dili ta niya biyaan, gipangita ka sa Dios. Mo na nga sa panahon nga kita usahay makasinati ta nga we feel layo yun ta kaayos Ginoo. We feel nga muadto ko sa simbahan, mura mag-empty akong kasing-kasing, very dry, wa gyud gana. Mo nang maglingaw-lingaw ta sa gawas, muadto ta sa mga kuan didto, mga palabas, mga lingaw-lingaw aron malingaw po tag-apil. Pero temporary nga pagkalingaw, but deep within your heart, gimingaw gud imong kasing-kasing sa Ginoo. Pero nagpadayon ka og laag-laag mo nang usahay dagan sa atong mga kaubanan, di ka tultulog asa dapit ang simbahan. Unya di katultol kung kanus-a sila moampo. Anay kahawang silang kasing-kasing apan ilang gipangitaan og kanay bitong lingaw-lingaw nga temporary nga makahatag sa ila og kanang kalingaw sa ilang kasing-kasing, but your heart is longing for God. Mo na nga usay di na ta makasimba, usay malingaw ta sa atong trabaho, usay malingaw ta sa atong problema, magsigira tag mukmok, magsigira tag mugot. Usay malingaw ta sa atong mga kontra, labi na sa social media, daghang kitag kontra, no? Daghang tag kalaban. Unya, nawa na ka. Pero hinumdumi igsuon sa imong pagkaligaw, sa imong pagkawala, sa imong pagkaluya, gipangita kas Ginoo. Gipangita ka tungod kay ikaw bililhon kaayo sa Dios. God is passionately searching for you, like the merchant passionately searching for the fine pearl. O sa dihang iya nang nakit-an ang fine pearl, wa gyud sa maglangan. Uli siya, gibaligya ang tanan o gipalit ang maong mutya. Same thing with Jesus. Sa dihang ikaw nakaplagan sa Dios, wala maglangan ang Ginoo. Gibaligya niya ang tanan, gihukas niya ang tanan, ang iyang kaugalingong kinabuhi, iyang gibuhis aron ka lang maangkon og makasulod og mahimong sakop sa gingharian sa Dios. Pagkanindot no nga, God is searching for me. I am a sinner. Who am I? I am a sinner. I always commit sin every day, but God is searching for me. Kung mauni mga igsuon, niining panahon sa kalisod sa pandemya, sa panahon sa kitang nahadlok unsay mahitabo sa kalibutan, sa panahon nga kita nawad-an og kusog, ang Ginoo nakadungog sa pinitik sa imong kasing-kasing. God hears even the smallest heartbeat.
Even the smallest sound, the smallest whisper of your prayer, God hears that. Unya, kay nakadungog man ang Ginoo, ang matag usa ka nato muuli nga adunay bit-bit nga panalangin. Dili sumala sa imong gipangayo karon sa Ginoo, kun dili sumala sa sa kabubuton sa Ginoo. Kay usa may iyang ingon, seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Pangitaa pag-una ang gingharian sa Dios. Unya kining mga butanga nga imong gikinahanglan ihatag niya kanimo. Mo na yang ingon Matthew chapter 6 verse 33. So pagkanindot kaayo nga ang mensahe di ay nga ang Dios dili layo nato. We can find God even in our times of fear, even in the times of trials and temptations. We can find God. And second thing is, even in the biggest problems that I have, God is passionately searching for me, and He wants me to embrace Him, and He wants to embrace me. And to embrace God fully, and to allow also God to embrace us fully, we need to be like the man nga nakakaplag sa bahandi. We need to be like the man nga nangita og perlas. Sa buhaton, mamalandong, unsa may niya kanako, nga nakapugong kanako to embrace fully God. Unsa may nakapugong kanako, aron ako i-embrace usab sa Dios sa hingpit. Kitagaan tagsugo sa Ginoo, ingon ta nga, ingon ang Ginoo, paghigugmaay kamo, unya hilig man gyud kaayo ta mag-away. Ingon ang Ginoo, pag pinasaylo ay kamo, hilig man gyud ta magdinom tanay. Unya mingon ang Ginoo nga, pag hinatagay kayo, kamo may hilig magyud kay ta magbinuraho o kanang magdinalo. May nga bitaw ang Ginoo nga buhaton ang maayo apan kita unsa may naa nagpabisa ang atong resistance. And because of that presence of resistance, we do not follow what God wants us. That is why we prevent ourselves embracing God, and we prevent God embracing us fully. But take note, the second parable tells us, God is passionately searching for you. Hindi nagsawa ang Diyos sa paghahanap sa iyo. Kahit man maligaw tayo ng landas, kahit man magkamali ka, ilang beses ka pang magkamali, hindi nagsawa ang Diyos na hanapin ka. Hindi nagsawa ang Diyos na patawarin ka. Kaya when we realize that love of God for us, na ganun pala kalaki yung pagmamahal ng Diyos para sa iyo. When you realize that, you look at yourself, usa may angay na ko usab nga i-give up because of God, because of the kingdom of God. Usa may angay na kong i-give up. Mao ba ka niya nga akong kinaiya nga usahay nakapalayo sa mga tao nako? Mao ba niya akong kinaiya nga limbungan, usahay mangita og kanang ma-blame bisag ako ron tatoy ma-blame, mangita gyud ko kanang scapegoat nako? Mabani akong kinaiya nga usay tabian, mudaot sa akong isig katao. Mabani akong kinaiya nga ang akong mga pakiglambigit nga to plastikan. Mabani akong mga illicit relationships karon ang gipangayo sa Ginoo nga i-give up nako. What God wants you to give up for Him, and what God wants you to embrace in your life. Embrace the kingdom of God. Muna iyang gipadayag nga ang gingharian sa Dios mas bililhon kaysa mga bahandi nga naangkon niining mga tawhana. Ang gingharian sa Dios mas labaw og bili kaysa mga bahandi nga atong naangkon, og ang iyang hagit kanato karon mingon usab siya nga makit-an mo ba ang kabililhon sa gingharian sa Dios over and above the treasures that you have now? Nakit-an mo ba unsa kabililhon ang gingharian sa langit para kanimo karon? We need the wisdom of Solomon. Wisdom, kanang kaalam, nganong kaalaman ang atong dapat pod nga pangayoon ining panahona tungod kay ang kalibutan nagtanyag kanato og nagkalain-lain nga mga butang nga moingon ta bililhon kini.
Unya tungod sa kadaghan usahay di nata makabantay nga ang ato diyang gipakabililhon sa kalibutan dili mo lahutay, mga takulahaw lamang o kini adunay katapusan, and we forget that the most important thing in life today is the kingdom of God. Embrace the kingdom of God. God embraces you. God searches for you. Always remember, meron kang problema, sabihin mo sa sarili mo, hinahanap ako ng Diyos dahil alam ng Diyos may problema ako. Nasaktan ang puso mo, sabihin mo, hinahanap ako ng Diyos dahil may sugat ang puso ko. May kabigatan ang iyong pag-iisip, may takot ka, sabihin mo sa sarili mo, hinahanap ako ng Diyos dahil natakot ako sa mundo ngayon. Always remember, God allows Himself to be found by us. Second point is, God is passionately searching for you and for me, because He wants to embrace you in His kingdom.